Good morning guys, time to this now for 7 in the morning. It's Simba time. Simba nagalasin kami dyan guys. Suduka pa. So mauto guys. So mauto guys. Nakasakay na ko guys padung sa simbahan. So mula na siya o kuan 10 to 15 minutes ang among sakay. Then natugnaw ka dyan ang panahon. Paduka dyan ang pen. Guys. Ako dyan siya gito. So, mauto, karong din mong guha kay isa Palm Sunday. So, magbindita sa mga lukay. So, kuan naman, next week is Holy Week naman. So, mauto, basta karon inaron nga panahon na kay mao na yung pagbindita sa lukay kay. Hello, good morning guys. So, time check is now 7:50. So maglungag ta guys. Kay magluto ta og sudan. Manapog simba guys. So ang passion gani ang ebanghelyo kay grabe ka taas. Taas kayo ang ebanghelyo ganiya. So mga 20 minutes jud siya basahon. So today is a Palm Sunday. So thank you Lord God sa prasya. So magluto sa kong sudan guys. Ang simbahan kanina is 5:30. So magluto sa kong sudan guys. Wala kong sudan para kamahal. So ang pinta guys. So mao niya akong giluto nga sudan guys. Salang-halang nga manok mo ni paborito sa kong kauban dire sa Panimalay. So di ni kaabtag hapon guys. So di ana sa tadere guys gapusing-pusing. So niangat mi sa balay sa akong ugangan guys to tanawa nagtuking-tuking siya sa iyahang motherhood. So pagka alauna ana nitungas mi sa among balay sa una guys. So mura mi picnic dire guys. So naglingkod-lingkod mi while nagpaabot sa oras sa mga meeting sa Purok. So nanguha sad mi ana kay mito guys. So pro ko ka vlog. Nagpicture lang mi ana guys kay nice kayo ang lugar. Guys, time check is now 4 o'clock in the afternoon. So actually guys, nahuman na meeting sa mong porok ganiya kay nanguha mi og kay mito pero wala na ko nag-vlog kay gikapoy. So guys, nakoy kauban guys. Napildi og gangga guys. Ging naman siyang mama nga panguhag tambog. So nanguha siya tambog guys. Ang iyahang tambog kay mga sagubak guys kanang mahalon nga tambog guys ba. So ana siya yang kinabuhi ana siya nga pagbakasyon daw ko niya karon 2 months daw kuno siya manguhag tambog. So kinahanglan po na siya manguhag tambog kay dako kay siya glawas guys. Dako kay siya timbang ug paingon na siya ma-high blood. Kay kusog kaayo mo kaon og lami. Nara siya guys ay nag-wear siya og kanang necklace niya di man siya mahadlok sa snatson. Dako ba snatcher diri ang parahan siya guys. Mo ni bata gi panguhag tambog yang mama. Yuyay, may puting. Wala siya guys. Mura siya napildi og kang dagham mo siyang kanding guys siyam kabuok niya. Akong giinan nga ipamaliga na lang tanan kay budlay ko hag tambog. Ambot di man siguro ibaligya na magagwanta siya pang tambog guys. Ana siya guys.